Usa ka British national nga dunay patong-patong nga kasong prostitution og online child pornography ang gidakop sa mga personahe sa Bureau of Immigration Region 10 sa Tangub City, Misamis Occidental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Pag-abot sa mga operatiba sa Bureau of Immigration Intelligence Division sa usa ka panimalay sa Purok 3, Manga, Tangub City, Misamis Occidental, dali nilang giaresto ang ilang pinaka-target nga usa ka British national. Just clear your clothes. Please, we will proceed to our office, immigration office. Usami. Ang suspect giilang si John Crotty, kinsa nagatubang sa kasong child prostitution ug online child pornography tungod sa pag-organisa niini og usa ka pornographic website gamit ang mga batang Pinay pinaagi sa live webcam broadcast. Victimizing Filipino children when he was still there in their country through internet for arranging and facilitating Filipino children to commit sexual prostitution through internet. He even manipulate and arrange some parents of those victims for money. Nasubay matud pa sa National Crime Agency sa British Embassy ang pagbiyahe ni Crotty kinsa miabot sa nasod kaniadtong February 6, 2022. Aduna matud pay ka-live-in si Crotty sa Tangub City apan gibiyaan rasab. Subay sa Interpol Green Notice, kinahanglan nga mabalik sa iyang nasod si Crotty aron didto na niini atubangon ang iyang mga kaso. Sa karon, ana-ana sa Bureau of Immigration sa kauluhan ang suspect o ginahulat na lang nga kuhaon kini sa British government aron mauli sa ilang nasod. This is a clear warning that our country is not a safe haven for those foreign fugitives because we are Philippine government law enforcement are always vigilant watching these criminals who are here in the Philippines to take advantage of our hospitality. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.